Namatay ang usa ka lalaki sa bahin sa Proc Sorrentino, Manitubog River, Barangay Poblasyon 1, Binisilan North of the Battle ni atong nilabayng adlaw. Gila sa Binisilan PNP ang biktima nga si Cesar Sarmiento, 65 anyos, mag-uuma ug lumulupyo sa nasangpit nga lugar. Sa imbestigasyon sa kapulisan, gituhang na lumuskidi o gianon sa sulog sa tubig. Nasayran nga sakay sa kabayo ang biktima kauban na iyang pag-umangkon nga si Nelo Sarmiento, 25 anyos, susamang lumulupyo sa maong lugar ug sa dihang miagi sa sasapa, kahit na lamang nga hulog matud pang biktima sa tubig. Ug wala na kini nakit-an pa. Ana-ana ang pateng lawas sa biktima sa iyang pamilya ug nagsubo sila karon sa maong panghitabo. Gikan sa Manisilan North Cotabato, kini si Ronda Patol, 28,000 para sa Ronda News.